Hello guys, so nanapo ko i-share ninyo nga word of revelation. Makita siya sa Matthew chapter 26. So, ani nga passage is about nagpray si Jesus dito sa Garden of Gethsemane. And ang title ani nga video karon nga akong i-share ninyo is ang sekreto sa pag-submit sa will sa Ginoo. No, ang pag-submit, ang pagbuhat sa will sa Ginoo is dili siya sa iyon because uh, mo sacrifice ka, di ba, nga si Jesus, deny yourself. Kung kinsay ganan nga mahimo na kong tinun-an or mahimo na kong disciple, iyang i-deny iyang self. He must carry his cross and follow the Lord daily. So ang pag-follow ni Jesus is dili lang oy, feel na ako nga ma-follow ron ni Lord, so mabuhat ko sa iyang will. Pero inigna na ka sa wilderness or inigna na ka sa dry season, murag kabuhaton ka og sala or murag wala kay gana nga mo simba or mo apil og fellowship because nagdepende ang imong pag-alagad sa Ginoo sa imong feeling, dili dahil sa imong faith sa Ginoo. So remember no nga whether uh, we feel it or not, no, gusto ang Ginoo nga mo-obey ta niya. So mao na ang struggle sa most Christians karon nga they fail to submit sa will sa Ginoo nganuman because nagdepend sila sa ilang feelings, and labaw sa tanan nagdepend sila sa ilang flesh feeling. Manit siya duha ka problema, flesh and feelings. So karon sultian ta mo nako sa sekreto unsaon man gyud nga makasabita sa will sa Ginoo nga but even in times sa temptation, even in times nga dunay mga pagsulay, no, kay when it comes na yung mga pagsulay, mo give up na ta, mo mangluod na ta sa Ginoo, maka question na ta, Lord, asa naman ka. But remember hinumduma nga sa wala pa gilansang si Jesus sa cross, no, ang sekreto niya is sige siya pray, no, kinsa may patapol diri sa pagpray. And also remember na si Jesus wa man siya ni give up, na i-crucify na siya, ilansang na siya sa cross, nga gisampalong na siya, kuan siya, giluparan, gikoronahan og tunog, gihupuan, gilatigo og 39 ka latos, gipapasan pa gyud og cross. So mo na siya pinakadakong pangutana nga wala siya ning give up. Ngano ka to niya nakaya, ngano ka pong nakaya sa mga disciples nga pamatyon sila, sa mga apostles nga pamatyon sila, wa gyud nila na deny si Jesus. But before that, sa wala pa gilansang si Jesus sa cross, na fail ang mga disciples, no. Nasa ko'y basahon sa Matthew 26 verses uh, 35. Ang yun diri man siya failure nimo, nako, og sa mga disciples before ni Jesus. Man mostly failure. Ingon sa 35, si Pedro mitubag, dili gayud ikaw ilimod bisan pagpatyon ako uban kanimo. So manay panaan ni Peter. He trusted in himself. Ingon si Peter, Lord, di jud kay deny. Di jud kay deny. Then ug ang tanang tinun-an misulti usab sa ingon. So ang mga disciples ani ni Peter ni kuan sila, ni rely sila sa ilang flesh, sa ilang own strength. So manay failure sa matag usa nato. Kumpiyansa kay ta, nisalig ta sa tong flesh. So after ato after after ato tanan gipredict ni Jesus nga ilimod siya ni Peter. So mato gideny gyud ni Peter si Jesus 3 times. Usa kay rason nganong na-deny niya, nganong ang mga disciples nagkatibulaag sila na namiya sila ni Jesus, is because ani nga passage akong basahon. Magsugod diri sa 36, Matthew chapter 26 verse 36 mag-start. Akong basahon. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Gethsemane,
kuyog sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang moadto ako dito ug mag-ampo. Remember, mag-ampo gipa uban ni Jesus si Peter and James and John para mukuyog ni Jesus. So to, paglingkod kamo dinhi samtang moadto ako dito ug mag-ampo. 37, gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo ug mibati siya dakong kaguol ug kahingawa. Na ano nakabati siya ni kay ano man ah ilansong naman siya sa cross, naman siya atubangon nga dako kay pagsulay sa kinabuhi. Nung mao man ni iyang katuyuan para luwason ta niya. And then sa 38 unya mingon siya kanila, hilabyan ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. So patukawon sila, pamaton silang Peter, John, and James. Pamaton sila nga magkuyog ni Jesus nga magpray. 39, milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nag-ampo nga nag-ingon, amahan ko kon mahimo kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos, apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kun dili ang imo. Remember always that prayer is never about ourselves. Prayer is about God. Prayer is about doing God's will nga dili lang God is not a genie, dili lang detong prayer nga Lord gusto ko ani gusto mo ni akong tinguha mo ni akong plano pohon. Yes, okay na siya kay isulti man nato, acknowledge man nato ang Ginoo sa atong mga plans, decisions, but always remember the Lord's plan will prevail. Magi angay natong buhaton ang will sa Ginoo ni pray ta. Number 1 nga ni pray ta because atong priority para mo follow ni Jesus, para ma-strengthen ta, para mo kanunay tang naa align ang atong kinabuhi sa will sa Ginoo aron di ta malayo sa Ginoo. So mao nay number 1 focus nganong mo pray ta. Mao na ingon si Jesus asa tayong giingon, apan dili ang akong pagbuot may matuman kun dili ang imo. So mao nay saddest usa pod ka failure nato mga Christian nga atong huna-huna sa uban nga nagpray ta because para matubag atong wants, atong needs, but no, nagpray ta kanunay tang ni show up sa Ginoo in prayer para ma-strengthen atong spiritual, para maka-overcome ta sa tanang mga pagsulay, para maka-resist sa mga temptation. Mo nang nagpray ta kay sama ni Jesus, nagpray siya, nagprepare siya sa iyang kagalingon kay ilansang na siya sa cross, kay lutuso na siya, kay pasakitan bunala na siya. So mo na number 1 na focus sa prayer is to do the will of God. And yun sa nihapa gani. So kneel down ba mo, nag-sincere ba inyong prayer? Or ipakita ba ninyo na Lord nga heartily yun, sincere dyan mo? God looks at the heart. So atong ipakita sa atong buhi nga Dios that we are sincere with our prayers. Isan si Jesus niya nihapa siya. Dios na gani siya, but He showed us how to pray. No, ni pray ta ni ana ta sa presensya sa Ginoo, dili tungod kay para matubag sige ang atong gikinahanglan, pero para ang tawag sa Ginoo nato maoy matuman. Sumana siya ang ni pray ta para matuman ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kabalo naman si Lord sa atong needs, kabalo naman siya, pero ngano pa mang paprihon ta niya, kabalo na siya daan. Kaya ngano sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So church, manay challenge sa matag usa nato. We seek God first. No, we seek His will first in our lives. We do His will first para remember ang tanan igadugang raman ni promise sa Ginoo sa natong mga Kristiyanon. Patlabaw sa tanan, we pray para natay kusog, para natay passion, para natay kanang power to do, desires, commitment to do the will of God even though we feel it or not. So mao na siya
ang challenge. And then sa 40, yun diri nga unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an og nakaplagan niya sila nga nangatulog sila. Ayaw gyud kay katulog. Busa giingnan niya si Pedro, nganong wala man mo makatukaw, uban ka nako bisag usa lang ka oras. Oh, nanay pattern, no? Naka-pray ba mo 1 hour inana? So manay gipayat ni Jesus bisag usa lang ka oras, no? Dili na ko mo go deeper anang 1 hour nga prayer, pero naghatag nag pattern si Lord sa prayer. Naghatag na siya og usa ka gitas-on ang prayer. 41, pagtukaw ka mo og pag-ampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Yes, mao na siya message karon. Mao na siya a warning karon nga andam ang espiritu. Yes, atong espiritu willing, yan pa sa English. The spirit is willing. Willing atong spirit nga mo-obey sa Ginoo. But ang problema, ang flesh weak. Pag abot sa mga espirituhanong butang, huyang ang flesh. Dili kasugakon ang flesh. Mao na nga kung pag-abot sa pangkalibutanon nga butang, kusgan ang flesh. Akong usbon, pag-abot sa mga espirituhanong butang, Bible study, worship, mentoring, or cell group, or prayer meeting, soaking, ang spirit willing, kusgan ang spirit, but ang mukontra ang flesh, huyang ang flesh. Pero pag abot sa mga spirituanong mga butang, ang flesh kusog. Mao na nga taas kay mong panahon sa TV, sa cellphone, sa Facebook, wa nagakabalo nga mo abot nag mga 2 hours pag movie ana sa pag sa social media. But sa spiritual mugbo ra, no? Maglisod og abot og 1 hour. So mao na nga gusto ang Dios nga ma-overcome nato ang flesh nato. Kung dili mao lisod kay isubmit sa will sa Ginoo ang flesh, kay huyang ang flesh pag abot sa mga spirituanong butang, pero pag abot sa mga pangkalibutanong butang, kusgan ang flesh. Mao na nga dapat i-crucify ni nga flesh. Dapat ang key, ang sekreto na diri. Then sa 42, og mibiya si Jesus pag-usab og nag-ampo. Nag-ampo na po siya. Pag human ni Exusi ni Peter, ni James, ni John, ni balik na po siya aron mag-pray na po. Grabe. Sige nag-pray si Jesus sa iyang ministry. Spend time na sa Father. Sumani sekreto. Prayer. Sige kumusta imong prayer life? Kumusta imong devotional time with the Lord? We need to have prayer. No, we need to have a long time sa pag-pray kauban ang atong buhi nga Dios. Prayer is not just a monologue, but it's also a fellowship, a dialogue with the Holy Ghost. So remember nga nagpray ka, dili ka sige kag sulti, but you enjoy worshiping God, but you enjoy kauban ang Holy Spirit, kauban ang iyang Spirit, kauban ang Holy Ghost, kauban nga nag-communion mo, nag-fellowship mo. Remember nga ang pulong sa Ginoo, and the communion of the Holy Spirit be with you all. Ang gibilin mo ni Jesus direng Holy Spirit. So mo na nga kung friend nato si Jesus, nginta nga niyo si Jesus, I call you my friends if you obey my commandments. So kung friends man gani, we enjoy our fellowship with one another. Nag-enjoy ka sa presence sa Ginoo. Mo na kung kabalo ka nga kuyog mo ni Lord na ang Holy Spirit niya, kauban nimo, then enjoy Him, no? Kay through prayer, dira ang connection, dira ang line nga mo i-deliver or i-transport ang grasya sa Ginoo para nakaikusog. Dira niya i-supply. Ang prayer mo ni siya i-key, mo ni siya way, mo ni siya line para i-supply sa Ginoo ang kusog na imong gikinahanglan, ang grace na imong kinahanglan, ang provision na imong gikinahanglan para makalahutay ka
ang grace na imong gikananan para maka-overcome ka sa lust sa flesh, para maka-overcome ka sa tanang mga pagsulay. But the problem is kumpiyansa kay ta. Di na ta gamay na tong pray. Kumpiyansa kay ka. Di na ko mo pray unya ra wala tay discipline. So man problema mo ni siya number one nga katagakan sa usa ka Kristiyanon kung musalig ka sa imong kaugalingon. Don't never rely on your flesh. Never trust in yourself. Your flesh will fail you. But prayer, the Holy Spirit, sa dirang mag-spend time ka sa Holy Spirit, He will never fail you. Not by might, nor by force, but by the Spirit of God. Katabang ka na to. Ang ending, o sa may ending, si Peter, sa dirang ni-stressalig siya sa iyong kagano, Lord, digit ka, never, digit ka i-deny. But deny niya ang Ginoo. Nga naman, wa man siya nangaytabang sa Ginoo. Wa man siya nangaytabang sa Holy Spirit. Wa siya nirely siya sa iyong kagalingon. At si Lord, wag siya na-fail sa pag-reach out yapon ni Peter sa ubang mga disciples. Dili ni kayang luwason ni Peter si Jesus. Iyag yung sulayin og luwas si Jesus, pero si Jesus na yung muluwas niya. Si Jesus na yung muluwas nimo. Si ang Holy Spirit mo tabang ka na to kay di kita katabang sa atong kaugalin. Mo na tong si Peter na lumos siya, na drown siya, pero katong nilakaw siya sa tubig, pero si Jesus gi-pick up gyapon niya si Peter. So, yun diri nga ug mibiya si Jesus pag-usab ug nag-ampo aman ko kun imo gayem ipainom ka nako kining kupas sa pag-antos matuman ang imong pagbot. 43 human niini mibalik siya pag-usab ug naabtan niya ang mga tinun-an nga nangatulog yapon kay katulgon man kaayo sila. So, ay katulog ay gyud itugot nga may katulog ka sa imong pag-alagad sa imong paghigugma sa Ginoo. Ay tugot nga mabugnaw gyud. Kung di ka gusto nga mabugnaw, pray more. Pray more. Aron magdilaab ka more. Aron dili ka magkalayo, kundi magkalayo ka sa pag-alagad sa Ginoo. Yun diri sa 44, mibiya na usab si Jesus kanila og nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Guys, si Jesus, Dios nag-pray, nag-ampo. Kita pa kang mga followers niya. So guys, this is really important. Prayer is the secret to the key to victory. The key na makasubmit sa will sa Ginoo nga sayo na lang kayo. Kung lisod man kayo isubmit, kung si lisod man kayo isulti ang sugo sa pastor, ang mga pulong sa Ginoo nga ipabuhat, ang lisod man sa imong pag-share sa gospel, ang may mong light, ang may mong kahayag kapag preach, kung lisod man kayo ang pag-do sa will sa Ginoo, spend time with God in prayer. Wala na siya. Pray. And then yun diri. Unya, sa 45, unya may balik siya nga to sa mga tinun-an o mingon na nga tulog pagyapon kamog na maulay. May abot ng oras nga ang anak sa tao itugyan nga to sa kamot sa mga makasasala. So, basta sa mga failure na to, summary na niya siya, recap, ni trust sa atong flesh. So guys, never trust sa atong flesh. Ayaw og praying kung feel ron nimo nga mo pray, but guys, choose God to spend more time with God para maandam punta sa pagsakgaw. Wala ta kabalo anos ang pagbalik sa wala ta kabalo anos ang rapture. But usap ang prayer, usap po is pamaagi nga ma-ready ta. No? Kaya atong focus kayo nga nung pray ta para ma-intimate ta sa Ginoo. Prayer is also our weapon against demonic attacks. So kani siya, si Jesus, sayo na lang kayong pag-cast out sa demons, pag-heal sa the sick. Sayo na lang kayo. Wala siya ni undang sa pag-carry sa iyang cross. Wala siya ni undang sa dirang kana siya, gibunalan siya, sulutan siya, gilansang na siya. Ano man, na siya prayer life. Grabe kayo. So, wala ako
dasig sa tanan. Have a great prayer life para maka-overcome ka sa tanan temptation, struggles, trials ngay mapat ato bangon isip Kristohanon. So Lord, I pray nga kaning naminaw karon, Lord, na-bless sila sa message, and I pray, Lord God, at taga silang desires to pray. Lisod man jud, Lord God, pero Lord, bisan pa man 20 minutes lang, hantod mahimo nilang 30, 45 minutes, o until pa 1 hour nila. Holy Spirit, help them to pray. Holy Spirit, touch them, Lord God. Draw them closer to you. That, Lord, dili na hunaon nga ang prayer is kani siya kanang oblige ni siya, but Lord, inana nila nga ang prayer is a romantic time with your presence, Lord, nga ma-enjoy mi sa prayer na dili na ni burden but pleasure na ni nga kani nga prayer, o even sa pagbasa sa imong word. Lord, tabangi sila tanan, tabangi mi tanan to pray more, O God, that we will decrease and you will increase in our lives. Strengthen us, O God, and make us obey you, make us the good and faithful servants that you want us to be. Nga dili mag-rely sa mong flesh, but we will rely on your grace. Lord, gamhanan ka, milagroso ka, among gitugyan dira tanan nimo, dili mi maka-pray kung wala imong tabang Holy Spirit. So Lord God, we will trust in you aron dili mi mapakyas na mo balik pa sa among karaang mga binuhatan, sa among old bad habits, wicked habits. Lord, tabangi mi to spend more time in prayer. Since Lord, sama ni mo, Lord Jesus, nga you endure tanang kasakit hantod namatay ka o nabanhaw ka tungod sa imong dako nga time sa pag-ambot, tungod sa imong dako nga time kauban aman. O Lord, tabangi mi kamay sama pon mi sa mga pagkinabuhi, Lord Jesus, and we want to submit to you, but Lord, lisod kaayo, Lord, but pinaagi lamang di ay sa pag-ampo mao ang pinakadakong sekreto. Taas ang panahon sa pag-worship nimo, sa pag-break, sa pagpamanandong sa imong pulong. Lord, we surrender everything to you. Guide us, lead us, keep us until the day sa imong pagsakgaw ka namo. We surrender everything to you. May we love prayer, may we love your presence more than anything else. May mao ni imong itingwa, Lord God, to walk in the Holy Spirit, to walk intimately with you, so that we will not fulfill the lust of the flesh, o dili mi ma-overcome sa temptation, but kami mo overcome sa tanan-tanan trabaho sa kaway, because you are with us and you will fight for us. Among gitugyan tanan, we lay it all down to you. Gamitan mi, Lord God, but Lord, help us to pray more than preaching, because prayer ang nagdira nag-supply ka sa among gikinahanglan, sa grace na kinahanglan. So Lord, help us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Glory to God. Amping matanan.